Aligri sad paminawon ang unang pagbasa no kay si Jacob nakigsambunot sa Ginoo, nakigwrestling ba nang wa bitay buhiay. Unsa man tinuod ni dili. Sunan ka Ginoo na inihangyo buhi ko kay di siya kabuhi. Nya iya na lang gisukmag ang dapi-dapi ni Jacob mao tong naligas. Gakiang-kiang na siyang niuli pero ang Ginoo ni hangyo nga buhii ko. Mga igsoon usa ni siya kapag pakita ba unsang klasiha sa pagtuo ug unsang klasiha sa pagsalig ang angay natong huptan in relation to God. Ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Bahala nagmasakitan ta, bahala magkaltuad tualita, ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Gilingay mong tupad ning na kapila na ka namuhi sa Ginoo. Ngutan na ba? O kanus aman ta mamuhi sa Ginoo? Kanang mutubay ta sa sala. Kana bang muingon ta din ani mahimo pareha nang sigihan taglibak. Nya moingon ra gyud ang Ginoo, sige lang gyud. Hold on to love. Hold on to love. Kay God is love. Di dani madalor. Uy, abuso na sa ning iyab. May sa ning patagmon awa na namuhi na ka. No. Namuhi na ka. Imong bana, siging suyop, pailob lang gyud ka, pailob lang gyud ka, musugal, pailob lang gyud kay love God your husband for better or for worse. Sus nangabit man nya kulatahon pa gyud kag panagsamoingon na ka din ani mahimo. Din ani mahimo Lord. Awan namuhi na ka. No. Hoy. Sa ato ro mga politicians, kinsa may suod kay Ginoo nga bisan pag masakitan, bisan pag magkatuad-tuali ang iyang kinabuhi, libakon, dauton, di gyud mo undang pagpangalagad sa atong nasod. Kinsa ka ninyo? Team Marcos o Team Duterte? Kada bang di gyud mo undang pag-alagad bas nasod, bahalag dauton, bahalag prisohon, bahalag i-impeach, bahalag patyon. Sige ra gyud hunahuna para sa kaayuhas nasod. Kinsa man ron, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo pagtingog. Kanang dihala na ninyo. O niya, kay balhino naman ko ngadto sa kaning kuan dito sa Compostela. Pasabot ba na nga mamuhi na ko ninyo dinhi? Kamo mamuhi sad mo nako. Pamuhi mo kay di ko Ginoo na yahabag naman hinoon mo. Dito mo sa Ginoo salig ay mo pag-ingon lo wa na pedersyano lo ulungon ni. Ayaw ana. Ginoo atong saligan, dili ang tao. Di ba? Diha ka kupot sa Ginoo. Unang ang atong mga decisions kinabuhi maadto man kus Compostela or madinhi man, kinahanglan ang mga decisions matag adlaw nagsubay sa Ginoo. Kining pagbaligya na tog slat, wa gini nako buhi so aligri habitaw ning slat Timan ninyo gasugod kong slat mga August 2020. Hangtod karon wa gina nako buhi daghan kay mo saway nako. Sige lang kag hisgot anang slat, si kag hisgot anang slat. Naagi mo saway. Pero wa gina nako buhi kay daghan man sad ang nakasabot og daghan sad ang ning tabang. Unsa gitoy meaning aning slat? Minimum donation for the church. Minimum donation for the church. Sa pagkakaron ang atong slat, ang CTU Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos per slot. So kung gusto kang mutabang sa mga way balay, nga matukurag balay, 12 naman lang ni kabuok, nagsugod na tagahapon, palit, og labing minus usa ka slot, mo na minimum nga slot. Nya, kung gusto ka,
maximum na atay challenge ani 61 slot challenge nga 6,100. O gusto jud ka, wala, himo ang challenge. Nya ang dako na tong slot karon nga ikaduha aron pagbayad sa atong overall nga utang sa atong pagtukod aning kumbinto, primarily pagtukod gyud kumbinto, nakautang ta diha og karon 70 million ang atong bayronon. Nagslat-slat ani og grace, God's reward and complete elation. Tagpila ang slot? 100 pesos. Kitang tanan magsigi tagpalit og slot kamong dili mamuhi sa Ginoo, palit mog slot labing minus usa ka slot kada semana, 100 pesos kada semana. Kamong akong dinhi territorial parishioners o online parishioners, atong tan-awon kung unsay himuos Ginoo nato. Si Jacob sa dihang wa siya namuhi, sa wa gid siya mamuhi, bisag niingon na ang Ginoo nga buhiin ako kay buntag na, hayag na, wa gid siya mamuhi. Unsa may rason, ingon siya, panalangini ko og nanalangin ang Ginoo kaniya. So kung di lang yun mo muundang og palit og slot, di lang kita muundang og palit og slot, bisag nagkalisod na, panalanginan gitas Ginoo. Nabitay ni Dool nako, ingon siya, Father, pwede ninimo isulti nga testimony. Sa una, Father, maurag yapon ning akong trabaho. Maurag yun. Ratol kay ko, Father, porting daghanan akong utang. Grabe. Pirmi kong magsigig pangasaba sa among balay, magsigig kong yaw-yaw kay tungod lagi kay giapas kog mais kwarta. Sukad ko sigig palit og slot, Pader, labing minus kausas usa ka buwan. Karon, Pader, wa naman ko'y utang. Unya, wa na, maurag yapong trabaho ah. Unya, wa nasad ko magsigig yaw-yaw sa among balay. Sunan ka anang ato mga grasya nga nadawat, Christ transforming union. Nako na transform na ka. Isa mao din ay meaning, Pader. Nako pila naman ka slot sa sitiyo imong napalit din siya. Ubay-ubay na, Pader. Nako pun-e. Onya, God's rewards and complete elation kaning grace ug magsige mog palit ani unsa may mahitabo, panalanginan gyapon tas Ginoo kanang gitawag og complete joy. Ug unsa man ang complete joy, wa na pasabot nga magsigi tagkatawa, nga magsigig luag atong dughan. Ang pasabot anang complete joy, for better or for worse situation, you are still relaxed and happy. Ana, mao na tinuod. Ug mao na unta ang atong attitude sa pagtuo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gisaway si Jesus. Nagsigi siya ayo og mga masakiton, gisaway siya, ginganlan siya, ang yawa mo naghatag na, yawa na si Jesus. Naman si musulti na ako usahay, yawa kang paria ka, tambaluslos ka, nako lahi man tong ginganlag tambaluslos, to aman to dito Congress. Ako nga naman ang kong tambaluslos, nasa ka na mga comment ba sa ako mga wali, naku nga naman yung na-appeal naman ko pagkatambaluslos ani. Napay mo ingon, hisgot ka dihag, donation, pila may gisod mo sa imong bulsa, nagya po na. Di na lang ko mo comment. Si Jesus ginganlan sa dana, pero unsa may gibuhat ni Jesus, niundang ba siya pagbuhat sa pag-ayo sa mga masakiton? Oy, ni padayon siya, sige siyag sangyaw, sige ayog mga masakiton, hangtod gyud nga gilansang siya sa cross. Og doon na gani tradisyon, hinomdo mo nga si Jesus patay na, unya gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Nakadungog mo anang istoryahan? O kadungog mo hapit naman kayo mo mga tiwas din siging simba ng Holy Week. Mga tiwasuno naman kayo mugnaong, pirmi mo na siyang isulti, nga gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw og miagas ang dugo og tubig. Kadto kunong tawhana, murag doon na to siya'y sakit. Kadto bang nagdugsak ba? Na siya'y sakit. Nya napiksan siya sa dugo ni Jesus na ayo ang iyang sakit. I-search lang na ninyo sa Google. Basta na ato siya'y sakit. Ikaw sa mga sakita, Pader,
abangan ang susunod na kabanata. Pagkuan lang mo, pag-search lang sa most Google sa unsa may nahitabo niya, i-search pad angan atong tawhana kay nahimo sa to siyang evangelizer about the resurrection of Jesus. Sige lang, i-search ninyo. Naago ng Google, sige lang mong tanaw diag unsa kanus ako makalon. Ayaw, searchan mo partig mga misteryos atong pagtuo. So sa ato pa di ay si Jesus bisag patay na, sige lang yapon siyag ayo sa mga masakiton. Gani nagsigi siyag hatag og kalipay, bisag siya nasakitan na. Siya nang atong nagbitay siya sa cross, niya katong dapit sa iyang tuo, katungan Dimas iyang giingnan, karon dayon uban ka nakos paraiso. Nagbitay ka sa cross, makahatag kag paraiso. Pero ingon ana si Jesus ang iyang pag-hold on to the will of the Father. Ako sad, hangtod ko mamatay, di ko ni undangag baligya ang slat, labi na ang pagbayad aning 70 million. Hala, nag-ilubong ko ninyo, magsigi ko giyaw-yaw ditog slat. Ningo man sila nga magkuan ko na, magkundinar ko ng kalag, kanang kalag ba, iglubong nimo kanang mga kalag, yung sila magna ako no kay makitaan, magdag kadina, usahay magkayo. Ako dili na ingon ana, magtungtong ko sa akong nitso, magsigi ko ingon slat. Ito dili ang akong pasabot ba, alagaran gini natong simbahan, bahala nagmasakitan ta. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, bisan pag imo kong paantoson, ako kang higugmaon. Sige, sige na. Mga asawa, mo na inyong isulti, basta lagi, kapuntos dayon mo.